Ang matag usa ka nato gihatagan og gasa sa Ginoo sumala sa iyang kabubuton. Ang matag usa ka nato adunay nagkalain-lain nga mga hiyas sa kinabuhi ug hinaot nga kana nga mga hiyas, kana nga mga talent, kana nga mga gasa nga gihatag sa Dios kanato ato kanang gamiton sa pagpasidungog ug sa pagpahimuot ug pagsunod sa iyang kabubuton. Tungod kay ang matag usa ka nato ka kinabuhi dunay tumong ug tuyo ang Ginoo nganong ania kita dinhi sa kalibutan. Mao kanay rason nga ang matag usa iyang gitagaan og gasa. Gasa kana nga atong magamit sa pag-alagad o sa pagtahod o sa pagtuo ngadto kaniya. Sumala diya sa pulong sa Efeso 4 bersikulo 7 hangtod sa 8. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kahitas-an nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niya gasa ang mga tao. Igsuon ayaw og sayangi ang gasa nga gihatag ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Tungod kay gituyo sa Ginoo nga ihatag kana nga gasa aron imong gamiton sa imong pag-alagad ngadto kaniya. Kana nga gasa igsuon wala na niya gihatag aron lamang pagbuhat sa imong personal nga interes, aron lamang pagpahimulos kung unsa ang naa sa kalibutan, aron paglingaw sa imong kinabuhi kung unsa ang naa sa kalibutan, kundili imo kanang gamiton ngadto sa Ginoo. Tungod kay mao kanang iyang tuyo diha sa imong kinabuhi. Ang matag usa kanato lahi-lahi or lain-lain ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo. Lahi-lahi ang mga talento nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Apan ang pinakaimportante igsoon nga mahimaya ang Ginoo nga atong gamiton kanang mga panalangin, kanang mga talento nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Hinaot mga igsoon nga imong ipagamit ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.